May tao nga ginganlang Jose nga taga Arimatea nga usa ka lungsod sa mga Hudeo. Maayo og ligdong siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labawng hukmanan sa mga Hudeo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya, gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya panapton nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa pangpang nga bato, usa ka lubnganan nga wala pagayod magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlaw ng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus gikan sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Jesus. Unya, na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Sayo kaayo sa pagkadomingo sa buntag, niadto sa lubnganan ang mga babae, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Ug nakita nila nga naligid na ang bato nga giali sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikiti ang lawas sa Ginoong Jesus. Samtang nagbarog sila didto nga nangalibog mahitungod niini. Sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti. Nangalisang pag-ayo ang mga babae ug miduko sila. Samtang miingon kanila ang duha ka lalaki, "Nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo, sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao, kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhawon sa ikatulong adlaw." Unya, na hinumduman sa mga babae ang iyang gisulti, na mauli sila ug gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka apostoles ug sa uban.